and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Si Greggy. Buhi pa din na siya. Di ko mo table anak niya. Naunsa ka, uy. Naglagot ko niya. Basta pagbubuan ako na siyang brandy. Oh, uy, nayabak na ka. Basta. Di ko mo table niya. Lagot ko. Hala, do. Nga naman ko, no? Basta lang. Lagot lang ko. Uy. Kasi maikog to, uy. Ikaw ba, uy? Uy, Sofia. Maglagot pang gani ko sa kumbana. Siya na pa noon. Pero day, andatong day. Naunsa man ang taong ka. Uy, wala ni mo huna-huna, ah. Puasa ko sa datong ron, ay. Nahala, sige, mao magkaha. Pero basig mo duol, ha. Basig mo duol as manager. Na, basta mo duol na, mapugos kyub ka. Bagag naong niya. Mamugos siya. Ina nga, malaing ko customer. Okay? Okay, mao magkaha. Sige, akong ingnoin. Ingna dito. Ano di ka, uy? Naluod man kaniya. Basta ko ako ganahi. Sige na hala. Mao magkaha. Sige, ako nga tuon. Hi, Mr. Martinez. Yes, hello, Sofia. Wa ka manawag lagi nga mo ari ka. Gusto lang ako masurpresa si Catherine. Uy, hala. Nga nun. Si Kathy, dunay laing giatiman, Mr. Martinez. Oh, come on. Mau ba? Di ba miingon man ka basta mo ari ka, manawag kang daan? Ayaw man gani, pero medyo nausap lagi ako una-una kaya gusto na akong masurpresa si Cathy. Hello, sir. Sorry, gid ko ayo. Sir, tuwa siya sa lain. Doon na siya laing gika-table. Sige. Okay lang. Ay, gundo na rin ako yung gita para niyan. Ha? Sa'yo mo gita para niya? Surprise. Oh, sweet. Really, sir? Yes, Sofia. Pero sagda na lang. Na magkasilain nga gika table. Okay ra ako. Di sa ko manghitag sabok. Tural man na. Doon naman siya unang naka-table. Okay ra. Nakasabot kay ko na. Sagdi lang, sir. Sagdi lang, ha. Kung mahuman ka ni siya, akong ingnon nga mo transfer diri ni mo, ha? Okay. Pero sagda na lang, huwag dili siya makatransfer. Total, di mo siya kumagdugay. Tingali mga 10 to 20 minutes ra ko. Uy, nga naman, sir. Doon ako ka-meeting karon, no? Mao po. Mao ka na, Sofia. Minam lang kung just one bottle of beer, okay? Okay. Sige, sir. Asa man ko na siya? Doon ako na sila yung ka-meeting karon. Basta nubuat to na uglaing resto bar. Ambot lang ka, ha. Basta kay di ko na siya magdukay. Bahala siya, uy. Yan sa man. Final na. Di ka makikita niya. Bahala siya. Sige, maamang ka, ha. Kaano gun. Doon na raba ko ng sige para ni... Masay ko. Grabe siya, oh. Doon na rin ko na siya gida para ni mo. Pero wak mang kuno ka. Unsa man kuno? Wak mo sa siya musulti, girl. Ano man siya musulti? Iya ko ng surprise ni mo, Jay. Hanggaw ay. Atuan na lang lagi to. Nya kay nakabalibad na biya ka. Ay, pasabta dito. Ikaw pa. Hari, bekas diskarte. Ay, Rayna, des diskarte. Ikaw na diskarte dito. Utak ang gamita. Go! Oo, di, no? Kuno mo rin kaglipa. Uy, rin just now. Ay, sige, atuan ako. Adua da yun. Kay humaniyag inom atong one bottle of beer niya. Mulakaw na kung to siya. Sige, akong atuan. Diskartihan ako. Mo na resulta, girl. Unsa na, girl? Udlood mga girl. Diya ka na. Sige, go. God bless you. Pagkadungong sa sorpresa, sirit ang lakaw, eh. Be Franco. Humana yung Janice. Ikaw na yun. Okay, may problema na. Pag-ilis na pa. Na. Asa may una nimong isulog? Kining yellow o puwa? Kanang yellow. Mau na karon. Si Clear, ang stage mother ni mo ba? Mau na karon. Mau na. O biotic. Ako yung silbihan ning akong buutang Papa Franco, noy utik. Hello, Greg. Bato pang Sofia, may customer ka. Akong gibiyaan tungod kay ni Aka. Mo ba? Basin og masukot ang imong customer. Bahala na siya, uy. Ikaw gyud ang akong palapihon. Miss na kita. Cathy. Miss din kita, Cathy.
Pada, lagot ba yung kay ko nimo? Nga naman. Pila ka kahigayon nga wa na magpakita. Diin man kuno ka. Dito ka slain. Lain ba? Ay, nibiyahe ko dito ko sa Davao. Davao, yang ano man ka mapahibaw na ako. Kuan magud emergency itong nga kulakaw, emergency meeting sa negosyo. Oh, nagtuog yun ko nga dito ka na sa lain. Ay, wa. Lain ba? Negosyo nga kulakaw. Matod ni Sofia, mulakaw sad kuno dayon ka kay do na kay laing kami. Yes, tiro na rin ka. Di kay ko magdugay ka nun, okay? Ay, lainan ni mo oy. Ay, lungod ka lang. Mangluod jud ko nimo. Ayaw, pangluod. Ay, doon na rin ba ko'y surprise ni mo? Ha? Unsa ko na imong surprise nako? Atawas sa akong kotse. Ay unsa lagi? Kuyo ka na ako dito sa kotse. Okay, suod sa kotse. Okay. Niya mo suod sa ko, ha? Up. Oh. Oh, unya. Asa naman imong isurpresa nako? Galit lang. Akong kuwaon. Up. Yan. Okay? Okay. Tanawa. Open it. Ablihi. Oh my God, Lai! Louis Vuitton! Ah, wow! Wow! LV bag! Embrace. Greggy! Greggy, oy! Okay. Thank you, honey. Thank you, I love you. Never expect nga tagan ko ni mo, ani, Greggy. Basta ako magpangga, di dyo ka magbahay. Hala, masuya ka si Sofia, ani ba? Happy ka? Yes, of course. Happy kayo ko. Dali na, sabak, daddy. Greggy ba? Okay. Sige na ako magdugay, ha? Kay may meeting ako, ha? Oo niya, sa man, babalikon ko ni mo. Oo niya, di ka kuha ko sa mong bana? Tuan, nag-show. O asa man nag-show? Tuan sa probinsya. Tonight sila nga mag-show dito. Siya, unsa ba kinang bana ni mo, ha? Kuan na siya kanang tuslubuwa magnet. O kanang pungko-pungko. Okay. Ug unya, entertainer sab na siya. The Great Balancer pa. Mao ba? May talent yan. Medyo. Okay, agyan di ka niya, ha? Human sa akong meeting. Okay? Okay, magpaabot ko. Okay. Again, thank you, Greggy. Sabat lagi. Nanay day si Papa ni mo Franco. Na? Taghan kay niya biba, sa iyang show. Human ka Papa ni mo. Sunod ka. Ha? Utik, uy! Sayaw ka. Hindi lang kunoy utik, uy. Ayaw, wow. Gwapa ni mo niya mauwaw ka. No? Ayaw lang lagi, no? Hindi. Assist lang kung Papa Franco. Ayaw lang ko i-appeal. Wow! Oh, bigatin! LV bag! Oh my! Yes, Tay! Maglipay kay ko, Tay! Nice, ano, girl. Uy! Pero Uy! kung mangutana si Franco, madiin ka, ana, mamahalon mong gagawin ng maong bag, unsaon mo mas pagtubag, ana? Tug-anan nimo si Franco nga hinatag ng Mr. Martinez, ha? Mao ba, Kathy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!